Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Wag yun pa. Lisod. Oh, listen, bisag usaho, duha lang ka empleyado nimo. Wag yun lagi ko'y gidudahan pa. Kay mga buutan. Buutan silang tanan. Tungod kay maayong akong pagdaan nila. Babam ka ang bayhon sumapas gisultis gwardya. Oh, babae man ko no. Pero di man gud suhito sa pamarog ang gwardya. Ibag-o pa man gud siyang naka-duty. Ato pa yung gabi una. Gawas pasad. May CCTV camera man gud. Sud o gawas tindahan. Oh, ngano ka, Rinaldo? Oh, Kalit malanggog kang natulala. pa. Oh, Nasayop lang unta ko. oh. Ano, may gidudahan ka na ba, ha, Rinaldo? Maayo kay na uli na kamadi. Nasuko pa kamadi. Ayaw na gud pagtiniguang madidulor. Giangkon ko na. Lagi. Oo niya unsa man okay na ta ha. Peace na ta ha, peace. Maumanggid ka. Dayon kag peace. Sagdi lang gud madigod. Ay labig magkita tayo magsugat ang watay tagdanay. Naranin mo ang tanan maday. Basta kay ako kung wa ko sa di pag ko mamugas ay kung dili na kamot. Che! Sige, Kalma lang, kalma. Ako'y pagkaon. Kalma lang, kalma. Kit-kiton ti karon. Ako? Dili ang iring. Aw, Ha? sabi kong ako. Basta balik ta. Balik ta. Di ko mamugos kung di na kamutagad na ko. Di magsakit ang akong tiyan. Aray. Aray. Sakit imong tiyan, madi. Ang akong batang. Uy, tumarog pa yung reliever, madi. Atay pa. Hain man to gibutang yung agapitong imong tambal. Hake pa tumaron ti ka. Kisa may imong gidudahan, anak, kisa gidudahan. Ako lang sanay, papa. Karong nadili masuhong. Malagay. Mas mayo nga imo ning i-report sa mga pulis. Unyan lang pa. Ako rin mahibaw sa pagtago una nini. Pero, magampo ko. Nadili siya. Ug, nasayop lang ako sa akong pagduda. Lala, unsay atong ikatabang ni si Rinaldo? Wa. Duna. Wa lagi agapito. Kaya ang problema karon ni si Rinaldo, mga tinugyanan lang sa balaod ang makatabang niya. Dato gyud ay ni si Rinaldo laladulor no. Basta magnegosyo og mga alahas agapito, dato gyud na. Dili basta-basta nga dato, kung dili dato gyud kaayo na. Kung may ikatabang lang ko lala. Ni si Rinaldo. Mutabang gyud ko niya. Ay, sagdi lang agapito ay. Kung mangayo sa atong panabang si Rinaldo, di gyud ta magbalibad. Na ako'y mga kuan kanang pusil. Kung naa pa lang ko pusil, pangitaon yun na akong mga lalaking nagkawat siyang baligyang alahas ba? Kamao di ka gamit og pusil na. Ay kamaaw! Unsaon man kuno be kining imong sudlay. Pusil. Pusila kuno. Unya dunay kawatan. Imong pusilon unsaon man? Ay kasayon! Itiyon ako sa katawan! Unya? Kawatan! Ito, unya. Ay, na natural akong pabuton! Unsaon nimo pagpabuto? Ay, ingon ini. Patsyaw! Bangyaw! Patsyaw! Patyaw, bangyaw. Oh! Ang sakit na lao.
Dako-dako man din ang tindahan ni Auntie Pinkay. Karon nga ako ni magdain ni. Ako ning panindutan og gamay. Kanang nindutan ahon nga ganahan ang mga customers nga mukaon. Pero do na lang yung problema ta. Gamay ra ang tigluto ni Auntie kay mularga sa kuros laing nasod. Nag-OFW. Kinsa may akong palutuon, ha? Ako? Ikaw, Agapito? Oh, kamao man ko mang luto obre pero inato lang gud. Pinoy na Pinoy. Bitaw sa? Mas ganahan ang mga tao mo kaon ka nang makasabot sila sa kalami sa ilang gikaon. Joke na tong ako obre. Hay tuo. Handa, uy, sige na, Agapito, good. Mag-partner tas negosyo ba? Ugos bo na ko angan sa kananan sa akong iyaan. Imbis kananan ni Pinkay, akong usbon. Kananan ni Macho Guapito. Oh, magkamaunang mangluto si Agapito Obre. Pero, Pero, unsa man nang? waon niya'y mga unsi mong tindahan. Kaya ang imong kusinero, bati man Dili ng dolor. Oh, Bisag ingon anak lang si Agapito pero misalig ko niya nang. Gawas pasad. Naaraman sa sud sa kusina ang kusinero ba? So, dili siya makita sa mga customers. Macho Guapito. Mauningan sa kananan unya namo ni Agapito ng dolor. Usaon na tos pag-ikyas, Pito. Nga daghan mag mga checkpoints. Aha ka ba yan ang kahimtang nga, boss? Uy, aha kayo! Ang mga hinampak nga nagdas, mga alahas. Nakapalayo na to sila. Basta magkita mi. Diretsohon ko sila sa pagpatay. Uy, ang akong cellphone. Hello? Clintoy? Asam ka dali. Kuan toy, kining di apagkos bakasyon toy. Asam na pito. Nanunguta na maga. Asa yung napital bakasyon dali? Ay, boss. Nagsulti pa mi sa kong anak, boss. Imo mong gi-off. Kumpiyansa ba yan ni mo, Pito, oy? Kay? Basig gisugos mga tinugyanan sa balaod ang imong anak. Aron may bawo sila kung asa ka nagtago. Kay, nga ano di, boss? Gipangita na ko tinugyanan sa balaod? Iyas kang gaguhag ni mo, Pito, oy! Nalimot ka! Nakita sa mga tinugyanan sa balaod ang atong mga naong katong nagbuhat taglungag. Nakita ata CCTV kamera na itong napita. Unsa? Sir Ronaldo? Kining usa ka naong, Chief. Murag familiar na ko siya. Kini, si Chief Ojirax. Mangutana. Kinsa yan man, Sir Ronaldo? Nalimot kong di may magkita ni niya. Dili ni mo empleyado, sir. Dili, Chief. Dinumdumi, sir. Diin mo ini magkita. Day Obre, kuhaan niya kong tinghugas sa mga plato, ha? Unang Basilya. na! Basig maghasik ng lagim ka BFF, ha? La, nga naman ko namadi. Kay makig-chikadat ko niya kas mga customers. Ay, amang gida madi. Aron malingaw sad sila ba? Abi ninyo ng dolor, ng Basilya? Taga dinhi sa atong dapit ang kuhaon kung makatabang sa kananan. Kananan pa itawag ni mo si mong negosyo, Obre. Sa sunod, restaurant na. Ay, magdilang anghel ka unta ng Basilya. Ito pagkadayon, Chief. Kinakahinumdum na ko kung asa na ko nakita ang usa ka lalaki. May kagrupo sa nakakawat sa mga alahas. Hello. Chief, si Rinaldo kini. Si Chief Ojirax kini. Oh, Si Ronaldo. O sa ko ikalagan mo. Chief, nakahinumdum na ko sa usa ka kawatan. Usa siya ka
taxi driver. Oh, taxi driver. Yes, Chief. Gikan ko sa airport. Siya ko nasakyan. Tabian kayong tawana, Chief. Kung mao ka na, si Ronaldo, unsay ngayon sa taxi. Oh, wala ko makahinumdum, Chief. Okay, sige lang. Kini, si Chief Ojerax magaingon. May pauan na to kini, si Ronaldo. Agapito, unsa na may resulta sa mga alahas ni Sir Ray nga nakawat? Wa pa may nakita ng mga kawatan. Naa naman kay mga naong sa mga kawatan ang mga pulis. Naa naman kuno, pero wa pa man gud ning na makasulti si Ronaldo gud. Busy pa siya sa pag-asikaso sa maong kaso. Mayon tag madakpan na sila, uy. Mao gyud ubri. Si Ronaldo ning nanawag nako. Ubri. Kamsa ha? Hello. Sir. Magpatabang ko nimo. Ubanin ko sa akong pag-asikaso sa kaso, bahin sa akong tindahan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!